Dili di man ninyong kuno nga. Wala lagi may parente nga para sa inyong porma, mga among mga parente mga kwartahan. Grabe pag Grabe, mo. Ngani ra mig mga porma ko. Ayaw mo pag-assume nga parente ta. Kaya mo kasagaran mo mga parente mga kwartahan dong. Yan. Wala may mga parente nga yung anak porma. Tama yun itol ba? Mahumanin na itong isang kasimana. Sige. Ang kata ba di ano eh? Butong ning kawayan na day. Butong gaya ano? Baitan yung pobreta tol no? Ginabuhi Ikaw sa lagi tapon-pon lagi. Gaya ano? Igag. Akong atong tabawang karon. Igsoon sa tong papa ang tagiyanin ko ana. Ano to? Kaya ito? Igsoon ni papa ba katong gamay yun bitaw? Ay si Uncle Bitoy? Ay mao dito tagiya dire. Dakuha din yung kuha no? Ano gani yuta diri ano? Kwartahan siguro siya ba? Patahan gani no. Anak, ang ato ang kuan diri, ikaw na bahala di sa kuan hatay. Nako atuon dito sa ubos. Oh, sige pa. Tanaw na ko ang ato ang kuan diri kay murag kuan na kayo ba? Mato ko dito sa unahan pa. O tanaw tong trabahante na to. Nga may duha ka book dito. O mo ganito no, mo man sila man nagkuan sa tong kawayan tong mong gipakuha nga kawayan. Magbulag-bulag lang pa dito ka. Sige sige. Sige. Basta tanaw sila dito ha. Oh, Sige sige. Rugat kaya nino. Yara kay makatuwa sa gito sa kalisod po. Ya, ay tol. Anak ba na ni Uncle Bitoy no? Anak oy. Tawag daw. Gaw. Daw. ano siya daw? Pinsan man sila, marang wala mo kaila. Ako sando ulon di. Unsa karon nila akong gitawag? Kuya wa ba na magaw-gaw eh? Wala mo tana tol. Disente man kay porma. Kay sila ko gito day. Dato kay eh. Gaw, Gaw, kanang- musta naman mo gaw? Ay sa mo si gaw-gaw be. Akong gitawag ko sina, si gaw. Wala ba ka kaila sa muha? Unsa yung baho? Wala ka naligo? Di, mutanas ako be. Ngano yung akong gitawag ko gaw? Alangan. Anak mo kanang pulbitoy no. Unya, ugan ako. Ano daw sa pulbitoy ang papa Gaw to? among pap. Hala, sorry. Wala siya ko kabalo nga naami. Agaw nga. Oh no. Ubre. Ina pati mo gaw eh. Ay, narbangar ba yung sa inyo? Bitas tinuod lang. Pero dili ko mo to. Ako sa itarong kwento papa kung tinuod lang ay gagaw ta mo kay. O kailan na siyang pulbitoy sa kuha? Mostly sa mga Kailan man gagaw sa jud kay mga kwartaan. Amo man gud kay ambot. Tapos sila ko si papa ha. Oh, sige. Yan sa batasan eh. Ano nga naman sila batasan? Gani, Nakakwarta lang eh, nakakita lang ganit bulawang gamay, naghinilas na. Di mo Hindi na mo pobre ilang ra kuhan. ta. Porque narbaho ra to diri kuhan. Trabaho ta. Tara. Murag sana may bunga na nagsunis. So murag Pa. ihano. Pa. Oy, tuman. Tula ra gutong duwa dito ka Timos. Ano? Giangkon ko nga igagaw daw ko nila niya mga pobre kayo pa, mga suko. Malong siya kan. Di na tabayakan. Basta mga anak gani nga mga pur kay porma. Bisan pagparehas na tong apelyido. Ayaw ko ang gikan sa bayas sa tong mga parente, mga kwartahan ba ya? Ano mga bakit? Duula dito pa. I-clarify nga dili kay maulawan Asa ko may pa. ingon nila di ay? Igagaw daw igsuon daw mo silang papa. Ay sus na buwan. Maulawan ko ni mga tao sa ubos na kadungog ay gagaw daw mi. My God. Ano mga tawhana ni ba? Agtuwa pa. Di ko gusto maulawan. Ito yung Uncle Bitoy oh. Unta gaan tag pinaskuhan ani. Oy, Ay, call. asa tayo giingon sa akong anak kanina diri kanina? Oh, Asa to sumina? nagagaw daw mi. Say ganong may gagaw man mo. Asa may apelyido nimo? Balik ko. Oh, balik ko puko. Ang gagaw lagi. Oh, igsoon man na si tong papa, di ba? Igsuon mong papa, di ba? Oh, parehas na apelyido di. Igsuon na di ay. Balik ko manggod ko. Balik ko na dyan mga apelyido. Balik ko po yung apelyido. Naamay kuha na naamay sa spelling nga parang kanang B. Naamay Victory. Napoy B nga baboy. Oh. O sa may spelling sa inyong balikog? B. Adili, kaya mo kuan man pod. Victory man mo Namalira na. Ayaw mo sig pangangkon. Kita nawa ko ng forma ninyo. Ayaw mo pag-assume. Di mo maulaw wala ng forma nga. Gani. Sus. Kasagaran apat paminaw mo doy, paminaw mo. Kasagaran sa mga parente mga kwartahan. Ha? Mga kwartahan na ay mga ayuta po. Mga class. Ikaw mo, o sa may forma ninyo. Ha? Ay mo sig pangasyong nga parente ta. Oh no. Padayon mo sa trabaho niyan. O sa magbuhat. Ina sa igsoon ni papa eh. Inanaon daman tabay ko porket pobre ra ta. Nakamino sa tuwa. Gani. Kita na ganit bulawan, ginilas na. Tara, balik tag trabaho ta. Suda, giningani. Gani. Kita pa'y pobre, kita pa'y daog-daog. Daog-daogon. Porque nakwartahan na ilang mga pagumangkon. Umangkon. Gilas na kayo. Ang ako lang ba? Tinuod ba ito? Sa mina? Ato yung ganyan. Oh,
nga parente mo kay ang iyang amahan na to. Ako igsoon. Pero lagot magkukusamahan na sa una. Ano day pa? Pirti ka kuan ba giingnan ako nga. Muuni among buhaton para maangat sa kinabuhi. Kahit kay gulo. Palawa og ginsugod in tumal pa sa kuade. Portahan ta Portahan sila. mo ta sila. Pero Uy, utok. tinuod mo to, ako lang gikuan ang spelling ba kay ron di kay sila kuan pero parente to niya pero Mga balingit. ayaw jud kuan na kay hunahuna ang ato mga parente. Oh. Hunahuna jud disakyanan. Dagkog mga yuta, kwartahan, negosyante. Kunya mo ingon tong tandok kag parente to nimo, nya pagkahuman og moari na lang to permita sa sige to pangayo sa to ah. Sige ingon nga kol, mga imitabang kol, mga imitabang kol. Marta ba? Oh. Unay mo na ibutang sa mga ulo sa termina, butang na sa mga ulo. Ayaw din na ingon nga ikuan ang imong una-una nimo. Sige lang kay tuyok mo po na kanibutan. Punpunog ka ng mga pobre na sila. Bubago ang tanduhan. Basta magkanoy ang tapuhan tol no. Ay, ano tapuhon dahil. Pakita tagmayhon diri ah. Gani. Dira kay. Nga na ang gana kinabuhay kitol. Ana gyud na. Dawat-dawat na kita. Karon kay pobre pa man ta. Matamatao na kita nila. Gani, no. Kaya daw-daw pagayo. Pero kita yung makapabor. Mga pobre lang na sila. Mabalos kita sila ha. Gani tara tol. Buti yabang panahon na tol. Tara. Kabasig mangayo na po nagkwarta ng mga tunghanan na. Dali lang. Oh. Kasi no. Kasi gipanabi to nila nga igaagaw. Hindi, no, Parente ipanabi. ta no. Sure. Ako sang katuon. Oh, Ay kasi atuwa sa pa. Oy. Basta mo. Tara. So man call. Kuan ba? Pasig panabi mo ha nga parente ta may nga nga parente ta. Di una-unaan ninyo nga lahi og spelling nga to ang apelyido. Dili ta parente. Parehar ang gyapon. Di usa nakaparehas sa ng Victory og B nga baboy. Usa ka parehas na. Dili di man ninyong kunon nga. pag- Wala lagi may parente nga para sa inyong porma, mga among mga parente mga kwartahan. Grabe pag Grabe, makulay. pag- Gani ramig mga purma ko. Ayaw mo pag-assume nga parente ta. Kaya mo kasagaran ng mga parente mga kwartahan dong. Yan. Wala may mga parente nga yung anak porma. Kaya Sarmila, tara. Ayaw to ha, katong giingon ha, bantay mo. Grabe mo. Grabe gani mga tawhanan ni porket Malos dato ra. ninyo lagi. Sige lang pohon amuan pod.